Kung natong iluto karon mga adlaw no kay manok na sad ni dinhi pa ni baboy ang gapon baboy man to. Manok ni pero atay lang ba. Wag ya po itambok niyo kay atay man pero dili po nato palabian kay kaning atay makadaot man po ni. Na po ni kolesterol. Ug daghanon gamay ra kanang di mo mantika ba. Okay, way mantika no mao gyapon procedure nga atong gibuhat mga kaigsuonan ko itong pagluto atong hapon sa baboy. Okay, baboy nga unod puro way tambok no kini pud atay manok atay way tambok. Okay, mo gyapon ang procedure tangan og kuan walay mantika dayon kataod-taod malawas na ang panakot butangan og tubig gamay dayon umulawas na ang panakot no nag-asin dayon butanga usap pa butangan og asin ug bitsin no butangan na pud og makuha na, maluto-luto ng panakot, dugangan og gulay, kalang batong no, ang batong ibutang dia. Takuban dayon. Yun na mo gyapon procedure o batong na. Takuban, o mulaos na ang batong usa ka butang og tubig daghan. Di po yung daghan igo-igo ra ka mo ray mag-estimate dayon, nagtuyo. Dayon pansit ug butang pansit ug dili okay ra po. Optional lang pansit. Okay, mo gyapon ang pagluto no. Maintain tas pagluto way mantika ba. Yun na laos na ang yang kuan. Ang batong di dayon ang ano na butang na nagtubig daghan no. Silbing kuan i-additional ang tubig daghan dayon na siya tangan sa kuan tuyo sa ang tubig daghan no. Musurup ang tuyo sa batong no. Di sa butang tubig pataw-tawran sa kaigsuonan ni na ang procedure ba. Yun na nila akong pagluto no kay kaning galikay kitag mantika ba kay kay kikaingon ko na peligro yung mantika no atong permanentihon pero panagsaan okay ra naputay panagsa nga mantika no na butangan na og kanang gitawag og sabaw sa tangan nagpansit na takuban dayon kao na yun na lang paagi no sayon lang paagi na to no sayon na pud ang pagkuot sa bulsa kay gamay ray gasto ba di maglisod kag kuot kaya gasto mo magduha-duha ka kuot balik taw joke lang okay mo na siya ug makuot lagi pero way makuot way balik pag kuot way kubit way mo kuan kuyog sa imong kamot nagigsunan kay way kwarta sa ilawom sa bulsa okay mo na siya na okay ready na kaon na tanan ron sa taod sumpa tadora no kay ang pansit o maluto dayon okay doon ko nagkasalamat sa inyong pagtanaw niya akong vlog no pansit na sa niya kahapon na sampo biho pansit gihapon pero nuna ni gyapon nga pagluto walang tugapon baboy kanila pud manok na pud ni ato aron pero dili yung unod kanay no okay tilaw na ta okay eps kalami mo gyapon lami gyapon nagkasalamat ng adlaw